Nagluto ko lumpiang obod o pancit canton. Nasunog yung isa. Nagbantay. Naglaba pa yung caregiver. Kaya kumakain si doktora. Okay si doktora. Oh. Ang ganda pa yung pag nakasmile. Smile kayo. Smile po, doktora. Eh. Saka hindi naman kayo talaga mukhang 90, doktora eh. Kasi hindi kayo kulubo talaga, doktora. Ano kayong sekreto nyo? Wala. Sa mukha ba? Di ba merong ibang mga 90 na grabing gano'n na? Sa liig lang pero yung mukha hindi. Naglaba kasi yung caregiver. Kaya ako na muna. Salitan kasi kami. Pinabantayan namin yung mahal naming doktora. May nabantayan namin mahal naming doktora. Ayun po. Mamaya, pagpasok ng caregiver, lalabas na naman ako dahil magluto ako. Bye. Ayun guys, sumating na yung reliever. Hi. Nalabas na ako dahil magluluto ako. Bye-bye. Bye-bye. Hi. Thank you. Siya na naman. Hey guys, nire ko sa atop. Nanguha ko kamunggay. Nagluto ko pinula guys ng kauba, nag-request ng sabaw. Wala nga dahil ako kamunggay. Gamay na guys, na pinaghanap bunga na ah. Wala dahon, puro bunga. Hanawar ko din dyan guys, ang kamunggay. Nagdis na dahon, tagsara, ang bunga na nagana. Sa mga ni gamay rin gikuha. Naog na ko kay luto pa ko. Ay, Diyos ko. Hindi lalim. So guys, manaog na ko guys kay luto pa ko. Magluto pa ko. Tapos bakanting luti di dagang kamunggay. Naog na ko. Dahil guys, nakakuha na dito ko kamunggay. Pahit lagi guys, makakuha mo galing kamunggay pero kulba-kulbaan pa ko, tagmusaka pa kas atop. Diyan, magluto din kong tinula. Kay nag-request ang caregiver ng higop ko ng sabaw. Diyan, wala ko ilaing masabaw dari. Manok ramaji available. Diyan. Sa inanda ng ang isda. Pawilis ng tato ang isda. Nag-chat ko sa anak sa nga mo magpapalit ko sudan nga tarong-tarong kay naduga nga tao dari nga di ko basta-basta
Di para naman doon sa tidig na nga okay ra mi gisay mo sa danon. Magagmay isda, malawoy, okay ra di mo reklamo. Siguro po ni sila maana do pinuburin sa daan kay reklamo mas gamay nga gagmay isda tunok ko no. Di magsilbi lagi guys dari duhara. Kay gabi kuan namin nagsalitan kay ang caregiver. Si doktora di man pwede gito ning kanang naikatugan ba na magati magbantay. Nihandyo man ang caregiver nga matusa ko na siya. So ning kuan ko ning relieve ko ni siya. Asang gi kuanan sa kauras kapin at patugan sa oras kapin na. Jadi rin guys, si Jid pwede ukuan. Duhara Jid mi. Kay tahong na-obserbaran dari. Maglisod og duhara. Kay parada ng... Si doktora man good guys, wala man ang mapakita sa video. Nas Jay paso na danis kamot. Dani paso, dyan na po dani. Napasok siya sa heater. Mo to iwan na mabantad siya katong pagka time nga Japan siya. Makukabantay nga napasok dahil siya sa heater. Diyan mga nakaroon nga kinahanglan dyan si Jan na dyan si caregiver kayo. Ako'y saliganda ng maghunad sa dyan mga lapno sa paso. Di ko magsilbi kay talawan ko. Manang kinahanglan dyan si Jan ay caregiver kayo mga na anad man mo. Kuhan sa dyan samad. Diyan kuhan po sa doktora. Parang na hadlok na sa debijaan ba. Nga na mag-toothbrush, hawidan, na mislikod, na di mabantay. Mga na di pwede ugan ng duhara dari kay parada ni karon nga naglaba ang caregiver naligo di pag mga basa-basa dali-dali o laba kay dagan-dagan pwede gilaban. Pila po ko ka oras dito sa kwartong doktora diya nagbalik sa caregiver mahal po din yung pagkahigayon ng magluto ko. Nakinahanglan gadi dari di ay tulumi. Para sa una di tulong ng gudmidani. Diyan, nagbalik po na tidig na dari, di ba po sa tidig na maka-duty kay quarantine pa to. Pero at least guys, nga na sila, wala ko mag-panic attack. Murag kampante naghang daghan nga. Kay bawa ko nga na ako yung kauban. Kuan po ning caregiver ba, hilig po sa bawdi ay. Nihandyo man si Jang nga kuan. Naba ko na isudyan nga pwede lagi ko ng sabon. Daw ko dumili mga isdang sabon. Lilalim kahintang dari guys. Sakad-sakad to ng kapandemic na kay di mi makapamilig sila nga mong lutuon kay kanabitong maglista. Mauwa man yung maglista. Mapapalit niya ana. Di pa rin sa una nga, tagaan na may kwarta, magkuhan na may ginsaya mong palit. Tagaan na may doktorang kwarta para sa mong konsumo. Diyan karoon kaya anak may mamalingki. Palistahon man, mauwa may maglistag mga, kunuhay maglista may bunga-bunga. Marabat aglahi, radikadyo guys, mga maglista may. Mauwa po may nga lang magsinusyal may sadaan, ikog. Mau kasi sabot og term nga maikog. Maikog mi mga mauwaw. Dalagis niya rin sa tidig niya maglista ko nung ka ng beef steak. Kaya bang mga pang social nga sagan. Siguro palitan man dyan siguro nila mo request mi. Kaso lang mauwaw man ko. Bawa nga na dyan ko guys, magiwawan ko. Mauwaw ko mo diman. Mauwaw ko mo diman nga nga nila. Manay gusto na mo kanin. Basta lahira dyan guys. Bawag nakasabot ba mo sa ang gustong ipasabot nga maikog ko maglista nga lagmi. Sa una, sa katong mapay pandemic, tagaan kami kwartang doktora, budget sa kalinggo. Ako'y mamalingki at dos Q-Mart. Ano makapalit ko gang mga seafoods, nga na ba? Kanang gustong kanin nga. Kanang gupong pinuburira kayo, ang po ko na doon ka ng dinatong pagkaon kay kami sa among kaon mami ginamos mutos liyo mami
Mutos limamig ka na naisuka, mabutan ng ragloy aw. Sibuyas, nahitabo dyan na namo guys sa una, nga grabing lisura. Jawa may sidaan si tatay, wa nakapanagat. Nagsidaan mo yung kanang dinukduk nga luy gibutang agloy ang dinukduk, gibutang nga ka ng sibuyas, gibutang ang suka, gasin ang gitimplahan, marato yung gisidaan. Diyan sahay dyan, luy angay tusluras asin. Bawa ako, di mo kumauwa dyan sa mga kapobrihon kaya mga dyan yung tinuod na pobre mi kadyo. Lisod po doon, mag-istorya ko, magdinatomi nga datomi sa unang grabe man ng lisura kay daghan mi. Mana ako, kanang may about sa sudan, di idyo ko arte. Di ko arte din ang sudan kaya minaan na doon, pinalagmig sudan sa mga. Karibang karuban, di man isa panglibak, nagarat lagi ko kay gabi gahapon nagkuano ko napaksiw man ko kanang nay tawilis pero di man ko yung manghusga pud nga ingana kay kaning tao lagi di man ta pwede kumpara sa lain kay naman tay kanya-kanyang kuan mapuy ha di sila ko mukha og isdang gagmay kay tunog mga to makaingon ko mapuy minsan na tunog man na kaya malagi ang ipasuwa gabi Sumao to, ning request ko sa anak na. Anak sa nga mo, kinangay mo. Kuang kang sidlan na kuang kay karing caregiver, di ni parehan ako. Di ni parehan ako, kaon ako ginamos. Kaon ako gagmay isda. Nagdaghan naman yung kamunggay, uy. Sakto na kami. Wala namang tiwasan niya. Maang naman po niya din, uy. Kaya magluto kong sardinas, pwede na. Kaya ba kagay, kaya ba mo guys, ang sanay oras, alas 2 na. Kasi daan ng panis-panood ko na. Hindi ako magawas ng caregiver. Ako na po ibantay ni doktora. Na, nagadyo ko dani ka limpyo. Madyo galing kayo, naglimpyo na ko garden. Madyo galing kayo ng kuan po kudaan ng sayanganda na. Ang gipang triman na garden. Kaya kaya badyo ko naguling doktora. Busy na. So guys, magluto sa akong tinula. Sa nilutuon. Di naman napakita din sana pagluto. Kaya kuan, simple rin yung tinula. A few moments later. Guys, luto na kang tinula. Solve na caregiver ani. Sabaw pa mo, pinalapaw. Diya guys, timing po nga pagkahuman nagluto sa tinula, nangadyo pas doktor ang pagkaon. Sumaw ning nag-prepare ko, diya lang gihatod. Diya. Karang naanam lagi caregiver, si Janay mo inganing doktora, igo na lang ako maghatod sa pagkaon. Igo na lang natin plahon na gatas, si Janay bahala ani. Diya. Timing lamang nagmaingani na si Diya. Ako'y magingani o caregiver na importanteng gibuhat sa gawas kanang maligo or maglaba. Ako'y mo ingani pero tagsara guys kay JJ ning trabaho. JJ magingani. Nja sakto ra po nabas-bawasan pag ang trabaho, nagangaanan pud kay di nako kadyo magdugay sa kwartong doktora. Kay niya naman si Ja. Nja nagkang doktora, magawas po na si Ja kay mukaon ni si Ja paniud to ako na po'y mapuli. Ilis-ilis ra mi dari. Nja, kuan lagi. Kinahanglan jud na caregiver si doktora kay mao lagi nang nasa dyan mga paso. Kuan man kana nagi hinluan man daning caregiver na dyan paso. Nja, ngani. Very good. Si dyan na po mo bangon. Dyan banguron madyo galing caregiver pod kay bujag puglawas sa kadako. Pero hinuon si doktora, gaan naman ni. Bugat laman to si Ja katong giko Japan kay wala naman si Ja bugot pero ngani gaan ra ni si Ja. Wala mo kaon man ni mo nang
Diyan alalayan ni kay mag-CR ni. Basag ako, human ako gatod sa ho ang pagkaon. Si Zinay bahala dana. A few moments later. Diyan guys, gaghat din David. Kanang sadano na ng caregiver. Ang ganisa, bawin sa mi. Okay, wala dito ningan ko nga. Lisod kay ma-stress ko pag nalang ipakaon ni siya kay. Di pareha naman sa tidig na maukara mo nang ningan ko sa anak sa amo nga. Dapat mag-provide sila ipasudan ng caregiver kaya di na pareha naman. No, ipadadaan siya. Adobo. Adobo, longganisa. Giluto ning kuan nalo kasi bitang kawaban sana sa ito bitang nare sa agi, labi man to magluto. Kuan. Isa ni kanang butin sana. Kali sinigang kuan kaputahi tulo. Hindi na ako maproblema guys sa ipasod as caregiver. Yapda na lamang ko. Hindi ko napiprotas yung hapon ng saging. Kaya problema lagi ko pagkaibaw na akong gabi nga. Ang ito si lamig-lamig sa daan. Kami ba dyan dari di na ba dyan palamig sa daan. Sa moto, buta ng pag-anak sa ngamo. Siyempre, na ilan ang katungod mo pakaunda ng ilang caregiver. Kaya adjug di sila layasan na nga. Nahanad na pinalamig pagkaon. Sumaon eh. Inito na lang na niya gusto sa mukhaon. Di mo sito ko mahilig sa laming pagkaon. Bahala siya maghurot dani. So guys, marato yung vlog karong adlaw. Okay. Gabi lagi kong kuwang kong tuog. Gipukaw ko niya. Diya, pagbalik nagtuog, kadlaw na wala ko katuog. Groggy ko karon. Diya guys, marato. Hindi lang salamat sa tanang ni suporta sa mga silent viewers, mga commenters nga nakasagoon ako sa inyong mga ngan. Malipay ko sa inyong ipang comments. Tanan ang ipang basa man pero di po tanan na replyan kay labi na karon busy ko. So bara to pagamping mong tanan nagasaman mo. Bye bye.